Hi guys, maayong buntag sa inyong tanan. So karon muni ang nahitabo sa mong balay guys. So, kani dire napuno ni dire sa kani mga aning bildo dire dapit bildo. Puno sa bildo dire kay nangabuak kay tungod sa kusog sa lindol. Tapos pagkatapos among kwarto dire gubot pa kayo guys. Oh. Ako pa ni hiluanan diring kwarto na mo, oh. Hiluanan pa taon ni. Senior magpila ta guys. Senior. Asa saan tito? Pero kauna na sila. Ngit kayo. Hindi ka magkasala dito para hindi ka magpahay. Ang mama naguna pa sa senior. Linya, tiyo, mag-video-video ka dira, di ka makalinya, pagkuna. Oo. Gubot na. Unahon daw kuno ang last. Yan guys, nakagubot sila dito kay napoy hinabang biya pag gamay giyatag na ngit-ngit kaya guys kay kuan ka ng uban wala nagsiga nang uban nagsiga ang amo dito nagsiga po siya guys na kauban no nag-ingkod ako ra ning gi-video guys kay para makita ninyo kang nanay lang na ko ihatag kay ano hindi yung signal din hindi kay ko ka-upload di ko ka-update sa live to. Thank you kayo sa gipanghatag niyo na tubig ako kayo nga tabang niyo sa amo adire kay wagid kayo may tubig dire inumon kadawat og isa guys ngit-ngit eh kadawat og isa guys oh nangit-ngit kay mga dalan guys. Aray ka, init. So, ayan guys, among nangadawat karon na adlaw. Nakadawat si Cardo sa bugas. Sa kanang ikuan. Bugas. Na, tas nay rebisco nga crackers duha dayon sino siya pita Nescafe duha Nescafe stick duha so mo ito na ang nakuha ni Cardo guys tari so ni Cardo nila si Lolo dili na mo gipahigda sa kana may kuan aning suga si mama pod dire sa gawas kay lami daw kay dire magigda sa gawas kay dili tunog ara si kuan budak Sa pita daw buk. paras ilan na Lolo ay ikaw unada lo oh mao di ko maka-upload karon guys kay ako na naisin kang nanay. Koy maiti. Hi guys, good morning. So ngayon guys, ay magluto tag sudan ni Alan balon. Okay, mag-duty na siya guys. So magluto tag tortang itlog. Tortang itlog. Tortang talong. natin ito guys.
Wala ko yung duty karon. Kay kuan. Nailakaw sa akong mga galon guys. Tuwa sila sa Cagayan nagpa-medical yung bana. So timing pod kay na icon si Mimi event. Na event ni Mimi sa eskwelahan karon. Ato siyang maasisan. Ito na ta sa sudan ni Alan og baon niya sa pama. Ay sudan niya sa pama og balon niya guys. So nakaluto na ta. Ready na guys. Magluto pod ko sa sudan na sa pamahaw. Kani akong lutoon guys ang mushroom. To ako pa ni karon kon sa instruction ani sa mga kuan ani. Tapos sagulan ako og alog batsi. Lamit ang sudan karon guys. Gikan Singapore atong sudan karon. Doon guys, mushroom. Karon pa ta makakaon og ingani nga mushroom guys. Nakakaon mig mushroom pero labas, presko kani kay binuwad na. So ato ni siyang humulan og tubig. Karon mahumok. Ininit ay. Ni Alan, narambalo ni Alan guys, do na mahaw na din na siya. Siya lang ang mga pauna kay magulay pa man ko. Humulan na ako gininit guys kung sa bakay resulta ng mushroom. Wala tarak so kada kalutog ingon na karon pa. So ako nagimulan og gininit. Nara guys, ang atong mushroom, ato nang gikuan si una adobo. Ato nang gi-adobo una guys. Sa kay lamian na karon. Kanara ang gulay nga atong isagol. And guys, mushroom. Muni yang sudlanan gikan ni sa Singapore. So kana nga gulay mo atong isagol. Unsa ba kay lami dani guys? Ano atong isagol guys? Ato na nilunod ang atong gulay guys. Dali ra ni maluto atong gulay. Tagko kay nga logbati guys. Ikan nila ni Juan, Madam Lilin. Di lang natin ihurot be. Di lang natin ihurot guys. Atong gibalin sa dako nga kalha guys kay aron maigo. Nakaluto na ta guys. So narang mushroom. Namahaw na din ta guys. Manatong sudan karon sa pamahaw guys. Hala sa ko dinay. Boy na boy. Nagplato lang. Ano lang gibati? Ano ba? 1 2 3 4 5 6 7 Nang wala ko ay nilikaw siya. Ano na to, me? 1 2 3 4 5 6 7. Sudah na ito ano? Di ka na ni brada? 7. Dena po mo. Lamir ani ho. Boy. Boy na boy. Iko wala ko. Buang. Kinahoy. Unya na cellphone din. Umali na unay. Ya, ini cellphone. Ya. Babion ko na karon. Ya na. Kaon na kaon. Dito na ka sa inyo kaan. Dito na siya kaon. Hala, boy. Harap na to, Ami. Kaya dito na siya kaon, me. Kaon sad. Ano naman siguro? Bakit ka kaon? Kayo lang kayo. Kuan. Diyan. Kuan na dyan, no? Di pa rin, kutingin doon rin. Ha? Ay, pamaaw, silingan! Oh. Pamaaw, silingan! Oo, kan. Tao lang yan mo kay. Silingan! Pamaaw! Makahika, ito na ah. Dalayan mo yung style. Silingan! Pamaaw! Ha? Gulay-ray mo?
sa mo ko. Ano gan ang pagkaon. Kung silingan, pabaw! Iya, kami lagi ng murado mi. Tebak, bayo. Lagi mo tintilo yung isalamik ayo ya kiwi ya nong te. Ingat kayo. Ginuong aja lamik ayo kiwi nong ay kamera o. Ano to plato sa Sa tinuod na. Nagay mo cellphone ni Ikay. Sinay mo cellphone parongan ko na karon. Kailan sa kaya nag-video ta? Ano? Oo, mati. Sunod yan, te. Ano? Pasado na sila kung di siya nagkaon. Ito na nabulang yung video. Hindi na kumakina. Kasi ko anak. Dako ka mo kaalam. Ano mabuhat? Sibog ito lang. Pamahaw ta guys. Lami ang sudan guys. Mushroom. Puro tarat. Pate? Patan. Arat mo ganyan. Ang talong. Patuloy mo. Dasunog siya ang parat eh. No. Man parat ang ano? Ang mushroom parat. Pagtiro na ako kinakadapang. Dasunog siya kay. Ay! Ikaw itiray! Malambay! Dali na din eh. Ikaw ba sa brother? Baby, how are you? Baby. Paano dito niya? Pagtiro pa kaon sa dinamo parat. Mama. Daguan sila. Itabtahan na siguro na siya pagbulad, no? Di parat, siguro mo na pagbulad siguro ba? Kapira ko tinta lang, kapilang. Kapira ko lang. Aw, nang yan, sipon. Ayan. How do you do? Yan, ano sa kumpa na. Dali ko sa kutsara nila. Musang kumpang ko. Lugar he, sila. May ito na bukalan mag-iba. Gimana ka wala? Ito siya tignan. Ito sa kasukar lang. Ito, alam mo. Ang tali mo? Sunod doon pa ka? Ano ito ka, Nay? Ito. Pwede ka na kagkaon, me? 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 Magal kang kuwan ba babalbak ko. No. Basta, gusto mo lang. Masik na lang. Ba? Wala namin ito pala. Isa ninyo din. Vlog ko na kape guys. Nagkagawa ko lang ng kape. Ngayon na may lumang ng kape. Ikaw? Ba may mag-iilis lang si tatay sa kape na eh. Ba may ilis din yun? Tatay? Okay.
Dugang ka, kuan diyan. Ikaw kay kaon ka kay? Ito ako sa tayo na kalami. Teacher din guys. Ay. Yan daan. Na mura mag-amang oy. Pakaon ako sa din nagsilaka kay gusto na siya sa ilang taon. Ugos manid siya ng taon. Kapag nagsilaka siya kay gusto na siya sa ilang taon. Daw. Ikaw na ko balay. Ano? Man ako. Alam siya. Yung ka? Ang tuyo bagay yan sulok bagay sa yang kuan na. Ako mo kuning gitilawan nga tabang man ang sabaw sa akong tilawan kay na. Dili ako tilaw niya. Ulo kira. Nasulok ang tuyo bagay isulok ang tuyo sa iyang. Ako sa bakit na pagtilaw nimo. Ano na namin ato niya. Ang tuyo lagi yan gisulok. Wala mo sa kanang mga sabaw wala man okay naman. Alam mo siya kay magsunod sa parat. Bakit ganahan yung mga tao. Parat ang itlog. Talong, parat ang ginagawa. Ginagawa? Pero asa ka dira nila. Agay, sa ni? Tanong, tunggu lang yun. Cara tu tanong. Ay karom, ya. Yo. Asa? Tubod. Wala yung klase diyan. Wala man yung klase. Ano man? Naman lagi yung klase na yun. Ano kaya mga, ano naman mo, mga dagko naman yung baglong na. Baglong pa tayo. Napay lagi yung ante. Dito dito isa ko ba? Yung ko ni Papa nga. Magbuwak mo ng gabi. Nanitaan ba? Naina kay. Ang ko nga. Ang to pa. Aba kung gabi ito nagbuto. Hindi naman. Ang putong gabi ito na nagbuwak. Nakadungog mo lagi. Aba ito bagbuhol. Kasi agkapalit, agkakuan. Tayo pakadungog ko sa'yo dili. Kadungog mo lagi ka nga. Hindi naman ang pagkabuwak ng gabi. Dili ka bungal pa bungol na dahil, ha? Ay, ko na pagkadugog diya. Ay, ko na dito pa mga. Ano ka na ko eh? Saan? Nasa? La. Di ko pa di ko pa mahal din eh. Kapag-kaon ko sa Saan? Sana? alas 9, gutom naman. Gutom na po sa tulugan na. Gutom mo, gutom mo. Mga ano sila wifi dito dahil. Kaya ang ganda ko. Dila ay. Ilang wifi nila nilin, maura. Mawala siya man mawala siya. Dapat. Akuan ka lang sa wifi. Itong